Hi guys! Welcome back to my channel. So this is our Saturday routine. Manglabata guys, una usa ta mamahaw. So gaabri ko sa washing. Hong kaduha ko ni balik og hakot guys. So galisod na ko ana sa kinalasan kay gidaghan na nako. Ako nang gigunting ang wings guys, giabrihan. Di ni sponsored guys. Giabrihan ang sudlanan. O gidugmok ang sabon nga ning gahi. So by the way guys, kanang washingan na automatic na guys. So di na siya musugot og way sabon ay ibutang ang sabon sa kanang sinina. Nyaag daw ni hinay-hinay lang guys kay mayabuwa na tay daw ni guys. Di ta kalabag kuman. So gihurot yun na guys kay mahal daw ni ron. Na gi-operate na ay gi-on pa dag tubig. Operate 3 2 ay 3 day ay 1 2 ni balik 3 nya kana guys o di ba 47 o muawad ninyo guys muagas ng tubig guys. Wait sa lang ta guys ha. Mag-wait ta kay kuan kay dugay na siya guys kay kalisod og kanang kuan ag tubig saka sud ko sa kwarto guys. Nakoy gikuha guys. Gibidyohan day ko guys. O haybaw guys. Abi ko gi cellphone ra guys. Nasi Diana in Roma guys. Sigig tuyok ag washing 32 minutes left. Kusog siya kaayong mo tuyok guys. Ako magkuan putang magluto sa ditag pamahaw guys. Pamahaw guys si itlog guys oh. Sayon na kayo lutuon guys. Wa na gibidyohan ang paghukad. Kuha ko sa buwad sa ilaw. Painit ko guys. Butang ag itlog sa kuan. Bay nahuman na guys. Ang giunag laba guys ang mga uniform, mga panglakaw guys. Butang na ko sa buwad guys. Hadlok ko guys. Basig mamisik guys. So mao ni among pamahaw guys. This is our pamahaw na inon-on, buwad og itlog. Ako din na guys nagkaon guys. Wa pa ko nagligo ana guys. Niabot pa jud nagluto sa kuan magampo ta guys sa tamukaon. Nan sige kung katawa na guys kay sige istorya ang mama og lola nya sige katawa. Sige jud kung batig kaon. Guys, magchika-chika baya pod bukong magkamo mga unya gakinamot na ko diha guys kay di na maagbanta sa kutsara. So by the way guys, dili ako'y manghugas ron ahong mama kay Saturday manon assign niya is Saturday og Sunday. Ako akay Tuesday og Thursday. Ano'y iring guys. Nagkuha pa ko og tubig ana nga time guys mo na iring ni Pauline ako. Unya guys si ate is Lunes, Huwebes og Friday siya mo'y manghugas. Kay puli-puli raman may alternate ba si ahong manghod ray dili mo tabang kay gamay pa man. Inom tag tubig kay natok-an. Muna ako manghod guys. Nagkaon pod kinamot bisag sabaw ag gikaon. Ako ni bahog sabaw guys. Lami gyud ning pamahaw buwad ito slo sa suka unya na taparisag itlog. Lami na kaayo lami nagpamahaw. Bisag bawal sa buwad kaon tag slight. So guys, 3 minute. So nagchika-chika mi ana nagkaon. Nahagbong pa jud guys. So magkaon tag tarong guys. Nga sorry guys kay kuan banha ang background kay na among tito ni uli gikan sa Cebu. So
chika minute guys. Guys na nga owner mo ako na owner, proud as owner. My god, natukan sad guys. Guys, unsay inyong sudan pamahaw guys, lami inyong sudan guys, mukaon pud mo og buwad og itlog. Guys, dili baya everyday na mukaon og buwad gisa makadaot pud na sa asa man na makadaot. Sa aton lawas guys, kay parat ng buwad og gihurot na nako ng ay gibilin pa pud ko gamay guys, kay naluoy pud ko mga mukaon pa. Guys, kas jud og luto basta buwad sudan, pero dili na kuan ha everyday kanon kay makadaot sa lawas din. Ay sige ko katawa ana tungod sa akong lola. Sige ingon na kalimot na ko na nitindog ras ko balik kay nagkuhag tubig kay nahurot na. Kay natukuan na sad. So ana na part guys, hapit na ko mahumagaon pero murag nidugang pa ko ani guys ba. Nidugang na ko ani na part guys. Bahaw ahong gikaon na guys. Sige tabi bisag gikaon na sudag nga ba. So guys, tilokon jud og kaon ang luto sa plato, dili kay magbilin kay sayang ang luto diha. Mahal na bayaron ang bugas. Ko pong gitilok ng sudan guys. Nana ng map na si mama guys. Ay nangapo na siya na napakita kay gasilpon naman ko sa kwarto. So siya mo ilang hugas ron guys. Mga tataod guys, murag mang map siya pero di ko sure. Kaya pagawas na ko sa kwarto nakamap na si mama Miming. By the way guys, solo among earring, isa ka white and gray, isa ka white and orange, o isa ka white, black, orange. So itong nilabay ganiha. Nang hugas na siya diha og dali-dali kay baon sa iyang buhaton pa. So guys, dapat atuhon nato og hugas ang plato og baso ka arong hinlo tan-awon ang banggira, tas aron dili pod matilapan og iring ang iyong mga kuan. Ganang trapuhi pod ang kilid sa iyong lababo ya. Gauwan guys, di lang maklaro na. So nako guys ng hay guys, nagkaog lollipop ng hay maorg gyapon na sinina kawapay ligo. So kana guys, uniform sa akong mama. So manakog hanger guys, na nanghinlo na sa kusulan na plato. Bye guys, thank you for watching.